Parito dayta og carrots o patatas, hiwa tag onion and garlic. Gahuman gisahon na to na ang kuan, onions, ito na ipa brown brown. Tapos gahuman guys, ato na itino ang kuan, ang kanang kamatis. Kung ang kamatis, ibutang din na to ng chicken. Pa brown brown na to na, luto na to na siya pag ayo. Aron mo sa matog galami ang ato ang apritada. Nya pagkahuman ana, butang asin, pepper, ug syempre magic sarap aron malami gyud pag ayo. Mansang putsa na to siya lutoon chicken. Pagka man ibutang na ng piniritong patatas ug carrots, kuan po na lunudayon ang green peas ug ang kanang bell pepper. So wala na siya, humanday na tong kapitada nya mga na ta. Wala na ang finished product na food sa mga unang mga person lang to guys. Ang ato ang video for today, pasensya mo sa kong tingog ha.